Sili ka ngayang mubalik din Biya. Biya, samtang may panahon pa. Pasaging magpabiling abandonado kining tapita. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. O karon mga kasama ni ang sumpay ni atong sugilanon, abandonado. Hindi ka mamutuo! Patil ko niya! Hinahinaya des pagsuyo pang akong lugo. Inungdan nga nawadaan ko sa kusong. Wa mamaayo niya akong samad sa tuhod. Og si kinsa may buot nimong ipasabot, ha? Kinsa ang misuyop sa imong dugo? Oh! Agay, oy! Saan ka mamitag ng t-shirt, Joan, oy? Buhay ko, oy! Niya nasad siya. Yatan ko kamug bakaon. Mo'y mando sa senyor. Kadili ka mo pagot man. Usa niya, ipahilo na ko na din sa lamisita. Uy, Tidi, timing da. Sige, Joan. Din lang tam ngaon, ha? Sabay lang ta. Sabay dani mo, doy. Patalawa ko na ko, doy. Sige. Ay, kung ukban sa tako. WWW! Wow! Kalambi! Oh, kahumot! O, sa maninoy! Ano siya ni? Lengua estofado. Dila rin eh! Lingua estofado. Dila. Ay, ganahan ko ini. O siya ni sa lamian ko nga parte sa karne. Eh, why fats, no? No fats. Mo na siya. Lo, mutar boy. Lami kayong pagkaluto. Ano? Lami kayo kay kumplito Ricardos. May kagyong manluto, no, ida? Usa ka na sa akong mga specialty. Mayog yung kumanluto. Bisan unsa imong gusto sa pagkaluto. Basta dila. Ilabi na sa mga dila, sa mga sabaan. Ay, sabat yung kayo ng baboy mo iwik na no? Basta gusto mo na. Kuan din na, no? Kanang sintinsyaan din mo kung kanang saba kayo. Sa way pagduha-duha, pahilomon ko siya. Sige, kaunik mo. Mga una tali. Ikaw ginang pangit pa ka. Dili ko. May sabaw usab. Nga daalan ka ni mo, Joan. Espesyal usab. Aron mas daling mamaayo ang imong samad. Og pampauli sa kusog. Ingon man, ang panindot sa kutes. Uy! Laina. Papila ko na, noy. Ilami, gidaya ng sabawa, good. Mauning gibutang ining gamay nga panaksa, noy. Ining gitabunan pa sa kaning kuan. Usaram lagi mo gidahan, noy. Mangayo lang ko ining Joan, noy. Aron makatilaw ko. Ablihan ako, ha? Tanawag ko.
Oh, hala! www! Wow na wow! Baya! Ala, ka-creamy o gitsura ini. Ug may meatballs pa. O sa maninoy? Tomato sauce. Dili ko na. Ha? Di ka ini? Aha! Mabaya, ustos di ilisiyo. Uy, may kinispanit. Nya, mas muhamis ka ini, day. Ha? Doon na pag-inisay ka ng lycopene. Absent ka na, ha? Or wala ka maminaw sa imong maestra pag-leksyon. Lycopene. Sige na, labon init pa. Sina? Dili ko. Sus, uy, noong samantaon ka. Ganahan naman ka kang pauli. O saan mo naman pagpauli kon? Mauna yung mong itsura. Abi pa lang, gipasagdan ka na mo din eh. Makasapaan, may apil sa imong ginikanan. Maong sige na. Okay, ungitan lang ta ha. Ungitan ti ka, ungitan. Ipadoon lang ko ang baon mo. Aron, maungitan ti ka. Ining-init pa nga tomato sauce. Okay. Dili ko! Oy! Hala! Oy! Juan! Usa ba, oy? Kawa ba ni mo'y batasan, oy? Puyo, bisan ng saon, ngiliad ka yung batasan na. Ikaw pa'y hungitan. Ikaw pa'y gidataan din og makaon. Ikaw pa'y mangwakli. Nala, sige. Di ka magkakamukaon. Bala ka. Ako'y mukaon ining tanan. Ha, di ka binlan. Di ka binlan. Pero, di ko din mukaon. Kay, dili magkakamukaon. Dadon ko lang yung pagkaon dito sa akong kwarto. Adto ko dito mukaon. Ni mo ko biyaan. Biyaan! Ayaw. K.A. Klaro, anak. Please. Ayaw kong biyahe. Maluwi ka. Bahala ka na, oy. Maldita ka. Bisag nasakit ka na. Dadon lang yun ako sa akong kwarto. Okay? Anoy, dadon ka lang sa kwarto na ha. Ganahan matingaling maghikog ng bayhana kay di man mo kaon. Cyrus, ayaw kong biyahe din eh. Cyrus! Kiusikan mo ang pagkaon. Nga kung gihaguan sa pag-imo. Waluay ka. Alang ka mo. Waluay ka. Pasag din ako makapauli sa amo. Kanugon ining sabaw. Patangon pa ang gikwaan ko sa iyang unod. Aron magaling ug masagol ko niining imong tomato soup. Lamian kining meatballs. Yakong gihimo. Please, papaulian ako. Saan na ako? Ako'y sultihan sa bisan unsi akong nasairan ining dapita. Maluoy ka. Unsa? Nga. Tilawi kining meatballs. Nga kung gisagol sa sabaw. Nga espesyal kong gihimo alang nimo. Aron maigo ka pang kusog. Ug dili na yun mahubsan sa dugo. Nga na. Maluoy ka, dili ko. Kao na. Ay karong taod-taod. Sud na usap din ni ang senyor. Alang sa iyang paniapo. Dili ko. Maluoy ka. Sakit na kagakong saman. Luya na kagakong lawas. Unawin ako ninyo. Gusto na magsuyop ninyo sa akong dugo. Dili ka makaimo sa pagbalibad sa senyor. Usakan na na kini. Aron may igo ka pang kusog. Ang na sa pag-abot sa takdol karong buwan na. Dili. Mikael? Ngano? Gihatagan ako di mo og kalibog sa imong mga lihok. Diri na ako.
Wa ka ba makauyon sa espesyal kong pagtratar kanimo? Gipabati o gipakita mo kanako nga espesyal ko alang nimo. Apan yanong dili mahimong kita. Tungod kitili may. Kaon na. Nabugnaw na ka ng pagkaon nga gihatod ni Eliseo kanina. Imo pa kong sawaan. Buot ka ba? Buot kong sawan ka. Apan may lahi nga pagkaon ko nga buot kanon ka ron. Busa, hungitan tanang ka. Unsa? Ay, ayaw na. Sige na. Tuguti kong silbihan ko ikaw. Samtang may higay ko nan pa. Ayaw na lang lagi. Mas masamot pa hinoon ang akong... Ang imong Uwa. Sige na. Magkagawas ka na. buot kong mutanaw kanimo nga makaon. Unya pa kumukaon, Mikael. Kung batiun ako kagutom. Tingali ug makatuga. Nawa ka pa makakaon. Dili. Ug kung mahitabo man ka na, ipaniguro kong mubangon dyan ko niya. Aron mukaon ko. Busi, sige na. Magkagawas ka na. Sige. Buenas noches, Ella. Ikot ka na usap niya ako na. Ug ihag ka niya akong aktang. Ella, Mikael. eres como una fruta prohibida. Sama ka sa usakat kidili nga prutas. Mikael. Realmente me costas. Usay buti mo ipasabot. Di na kinang na makasabot ka. Pasag din ako na lang kini. Mikael. Nagkupot ka paghihapon sa kunaw. Ug dool ka na kaayo ka na ako. Quiero pasarte. Pero tengo tanto medio de perderme. Mikael. May mo papasabdon ko ni mo sa imong mga gipanulti. Gusto kong hapkan ka. Apanahalo ko. Namawa sa akong kaugalingon. Kung ihatag ko kanimo ang akong pagtukod, magkapawa pa ka na sa imong kahadlok. Ayaw. Ayaw kong papatiyan ni anak. Apan gusto kong imo kong hakan. Gusto kong ikaw ang mamahimo kong unang hawak, Mikael. Gusto kong ikaw ang mamahimo una ka na ako sa tanan. Andam kong ihatag kanimo ang akong kaugalingon. Mikael. Mikael, tanaw ako. Buka ang imong mga mata. Andam kong ihatag kanimo ang akong kaugalingon. Bisan pa man kung way kita. Bisan pa man kung nagpasabot kini sa akong kapakyasan. Imo ko, Mikael. No sabes de lo que estás hablando.